Nakugas si ate. Diyan mo undang si ate. Oh my God! Hello guys, good morning. Ako na pa rin si Terriverse. Karong adlaw, September 22. Madto ko sa Tagbilaran. Sang igagaw kay nalagi pa dito yung mga buhaton, extra kong trabaho. Mga tulo ko dito ka adlaw. Diyan ako sa karsada. Kay naghuhat ako sa pag-umangkon si Janjan kay sa manggiunag hatod si Mananghilin kay kami mangduha. Kasi Mananghilin apay buhat to sa kuan bayas ang igagaw. Magkuan siya manglaba. Diyan ako may manghinlo. Birthday pod sa anak ni Atinura nga ikaduha. Karang unsa guys, magkita-kita laman ta. Puhon ug moabot ako sa karang nay atos Tagbilaran. Muli ra pud ko sa Alicia ini ka Bernis kami sa manang dengan. Kay diyan po sa time sugot og kuan. Ako ra magbiyahe, mahadlok man. Ako noon di mo ko mahadlok. Ano ko sa bas nga murag ang feelings na nga murag katukaron ako. Agang katapad kaya hamang pahibaw undaan. Ang ipahibaw pa kaya rong makatabang sila. Nga naman ko basta magbiyahe kung ako lang isa. Ang katapad ang dyan ng ingnon. Nga. Nalagay ko kuan. Ipilipsi. Manong kahibaw siya kaya rong ining batukaran ko. Nay matabang na. Nga narako. Muna ka kurang isa. Manang okay na dikazo. Pasalamat ka dito sa Ginoo. Kay gawa na dito sa mo. Sige tukar. Di para sa ura nga. Sa kasimana katulo. Tukaran ko sa karon wa na. Jaha lamang gadzang giampo sa Ginoo nga. Karang tuloy-tuloy na ang taani ba nga. Di na dito mo tukar. Mulian ang ta ako. Na madala nang giampo jud. Bala nagkukoy kwarta sa kay. Kuan ko maulian naman jud ko dani sang epilepsy, maadyo na. Sabi kita ra tanan dito sa Isidro. Dia, masundo na jud sa ang pagumangkon ag isa na kong ihatod adto sa kuan. Kanang terminal sa mga ban sa lungsod. Hi guys, ano ko sa Tagbilaran City. Dara na mas malang, wadto na mas karon sa Isidro. So bayad ang igagaw. Wala. Ya. Buat mo na ya. Buat terpilon. Kung sa kanya mag-driver sa niya. Tangan ko na mo rin 20 pesos. 20 pesos. Wa na naman din ray. Na kayo po. Sunod na naman po. Salamat. Salamat ya. Okay, normal tayo ng Hey, di anak ko. Tere, ako mo nangaligo. Itong pag-ihaji, tere, itong swimming pool. Ha? Itong swimming pool, dito. Pangla, happy birthday long. Chay, grabe birthday ng along karon. Hindi siya mag-celebrate kay magmasdok ra. Nga naman. Hindi naman na si mama magmasdok ra daw. Hi guys. Dan ako sa ang agaw. Nagigilin nga. Mali ang badi-badi karon. Kaya mahindo lagi mi. Ako ba din yung nagtrato. Kung ano karon ng hindo. Kasi di rin yung badi-badi. Nagkadalungsing nga ako guys. Wala ko kahamas ang trabaho. Dagahan pa ni. Nalingaw lang po na rin kuhan. Hipos-hipos. Kay nagaran ko sa mga libros mga bata. Aga ng ilang kabinet dyan. Ako pa na panghawason. Ang ilang mga noog. Pamailihan ka kasi ng gubot. Kay muna masali kaaban na rin silang bahay. Muna may manghinlo. Diyan, magtuwas ako sa buhat guys. Diyan, tabot-tabot kita-kita. Manood pag kurtina.
Ada fokus ko ngat nura mga buwak. Apa tong pajon isang buwak kay ganahan ko isang buwak kay pagkita na isang banda. Nara pinambuha ko ganahan ko tanaw. Nilipay ko. Uy, birthday boy. Paglira ka mga sini na. Ni. Daman po dagang bata nga naglubog. Lagi mong sinilas. Tapi cute nga bata kaya sa kagabay bata nga cute tapi dagang batang cute. A few moments later. Mo dihan dali alo nga daghana man di kadso na. Naglaway na gatsog ko. Sus, mahirap si kadso na. Niloto ni Skuan, anak sang igagaw. Si Gerald Ray Bulo. Kaniti ka sa luto kani ka manang ning suman. Kanang suman gikapan ni Alicia, ang buto sa gularan. Dekoan sama ni. Minudu. Kalderita. Oh, kalderita di ay, uy lami ini. Kalderita. Enza, spaghetti. Wow, lami ah. Kalderita siya po. Long! Ano yun? Yan! Alin ka ba? Alin yung picture kaya nung mukha moment? Halika mo ba? Yan na, Ay mo. Kaya mga anta na. Nahot doon sila ka ron. Long, happy birthday. Sige na, sige na. Ready? Pagbaro kayo mga ampo. Wala mong picture. Sige. And then this. Holy Spirit, Amen. Yay! Happy Happy birthday, Along. Ha? Harap mo tapos paro, Joy. Lah, sige na. Sige na. Bro, capek kan bro? Ay, talong kaning hilak man. Dina. Bate ko tagaan. Ni gara ganti. Tangan dari ko na to, tangan dari sabing pondo. Na, ang sana? Oh, nana kong gula dia. Nang libag Ano ilaw mo? Ulo mo gula? Wag ang gula lang. Sa gula? Pag nana isa. Lang, gula. Pag nana gula ba? Ha? Damay dagang bata. Masagol, dagang green. Gwapo ka, hindi kayo lagi. Tapang magpangalan dia pangalan pinapanin masagal. Kita pangan ko masagal sila mabuka ka sa kapilapin. Natugas si ate. Napajuti kitu.
Unsa na stili din? Unsa na din? Okay guys, di dyan mo undang si ate. Oh my God! Stop siya. Makuha niyo. Thank you. Guys, kuan. Hi. Kiran, oy. Kita nagbisita kay ning hugas man. Tagsarang may nga nagbisita ng hugas. Tanaw kay igagaw dia nga gwapa, taga Pilar sila inagduban. Hay sa taga inagduban Pilar. Sa narapan siya ko guys, YouTube channel. Sa nga sa channel. Hi guys, alas 9 minutes gabiin sa karon pa sa nahuman ang kuan. Party ni Kian. Naas ate Sa nangilin ni Sud. No, dini. Nanda, gitog na ng perkon. Nanda. Karang nay, madto na mi. Saan mo? Magbabay. Salamat sa isang pagtanaw. Sa babay kinapa ko. Nasa manang niya. Kaban mis manang dari sa igagaw. Kay namin na rin mga assignment daghan. Kamanang sa manang may nang labagan na daghan pagkadyo. Dagaha opo ko humas ang trabaho. Mga na ma. Kay Mo na magahangasan mi. kuan naman ako hinusi aron jaghang ko ang atno ng mga kabinet mamili ko sa ganahan man ko nakapili kay kuan man. Nagtalagas kusina, nagatiwan sa mga bisita. Tata din. Anja, pohon. Sama sa ilong. Sa Sabado na ako pohon, makaulis-alis siya. Okay, kita na mata ninjo dito. Sila mayor og si Proray bawot sa ilang gibuhat karon. Sila man dito sigdaanan. Anja, mababay na mi. Salamat sa putanaw guys. Mga sa igagaw, mga gwapa-gwapo. Tapos manang, bye-bye! Bye. Kita-kita na sa sunod ng vlog. Ugma, ara ko sa ni Sidro. Maglibot-libot at bukus tagbilaran. Oh, I see him. Mangita ko kuan, uyab. Atang ilang maninjo kaya magsurusuro ko sa tagbilaran. Mangita ko uyab, basig nasa alis siya, makadaan na pagkukuyab. Out.